nanghihili. Kita sa mga apo, diyan na. Si Luigi, si Pitjoy, si Noah. Karon kay naman ko silang bay. Pahimos na ko daan silang bay. Ahalan silang pahingutan. Kaya gipang kuto na. Kaya basig mulupad dyan sila. Ibawas dulog way. Di makuha gilang kuto. Mahingo to sa miuna ron kay Enza. Silang ngabanan mo tumiog. Malingin Falls. Maligog kuno sila. Nalipay sila nga na ako dani kay di ba sila kalugar og maligog wako. Kay di mo sa tugpas sila ngaman. Das nuwa dia. Tangas nagbuhok. Das budoy labaw. Das Pitjoy na. Karon haning hingutas Pitjoy pag-una. Tanawon ning kuto kay paisa na ilang kuto ipakawan nila. Kay gipang kuto. Squiddo. Noah. Mari kuto mo kanoy. Umaga paut ng papa. May buko na sa niyo. Mapaut yung papa inang papapaut sa pautan sa mo. Wala, di mo pa-out. Naib na piki sa man. Paut sa. Huwag ko tayong papapaut. Pilay ba sa out 30 ra. Papawanin na ito na itong kalbuhan. Bahala ka. Kalbuhan ikaw, kunting na ikaw. Okay na sila kalbuhan kay mga laki man. Ikaw, di ka pwede. Di ko iba. Ikaw, Dai, ano mo? Sudan na, okay ka mangutang mama. Kalis na nung bahalag pagkutuon na sila kay mga laki man eh. Tungtong na sa babas lubi ni sila. Hala! Lupad. Ay, ito sana, labaw si mas buli ron, matay kang muruja ka ron. Hala! Kutupod na. Hala! Nuwa, mawutin ko si mong kilay. Dahil lang nasa si mong kilay, kado ka sa masung pa lagi. Hala! Ako yung pabi, pangita kunting to ka. Di ko. Dala! Pangita kunting na kita bawan, Dai. Hanggang di magtakot nga na. Sisigwad sa init. Kay, ibang panagsa sa makanhi kay Wai pamiliti. Hindi makagkortis gabi na suwa. Magalisya. Muhol pag 200 kapin. Hindi ko mahidan eh. Ma-op mukha na mo. Agdong dani. Pagpunuan lang nito mo. Lagi. Ano naghanap ko ito baga kasubok na? Nguto. Pangupawan eh. Pangitagunting ito yung upawan. Sunod balik na ha. Sunod buwan. Hindi malang dinig. Tagas ka po magbuhok. Ako'y magagunting kayo. Upawan mo na. Oh no. Upawan mo na ho. Ikaw, Pitjoy? Ano yun mo? Wala lang yung buhok. Kaya hindi ka mapil ka upaw. Bahas ng mga kuya ni mo upawan kay mga laki man eh. Ha? Sapaw-sapaw na sa nanas agtang. Sige kalbo na. Ano nyo pakalbuhi? Apat kayo iba ng Galisya? Kalbuhi na gunting dia. Manu-manu. Huwag kabayad mamiso. Manu-manu gunting. Sige pa. Ito naman. Sa malingin, Masla, Noah, Oxy, Joy. Joy, daya dong, day. Dali na kaya ganun. Madami sa tubig. Dali, Joy. Dali, day. Ha? Dali na. Picture to. Sini picture video ni.
Ito. Aba, kadok na ko ba? Sini, Ana. Nyari na. Di oh, kita na. Ano, no? No. Good. Bye. Mana? Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.